kani akong yuta na palit. Sunahan gi ko aning iya ha. Kaya dako ko, wa ko nagmahay palit ko ni. Ako ning himuong ransuhan. Dito nga part ako tong himuan og dito na ko itukod akong kuan balay. Para kita mo kayo akong mga kuan diri mga kabayo. Kuralong ko nito. Ya na ako ito bungtod. Okay kayo. Ya nanay daghang sagbot. Pagkao like kabayo like kuwang ani. Ya ako ning kuan nun abaghuon. Sila rin galbur ba na. Naam ko'y kuan, naam ko'y sinuhulan, naam ko'y bata-bata. Ako na ipakuan niya. Ato ko sa unahan. Ako kung ano lang atong akong napalit sa dito sa pikas. Dito pikas bungtod. Ako tong kung ano. Ang akong ituko dito pigiri. Pigiri o kuan, kining poultry, manok. Ako'y tuko dito. Hindot ka diri yun, presko king hangin. Why disturbo? Hindot kini pang muhian og hayop. Why ka nang why tao mo. Why tao nga reklamo ba? Tuko sa ako kuan. Napalit ko yuta. Ako tuko sa akong yuta sa pikas bungtod kay dito na ko ituko ang baboy. Other side. Ultris man. Lahat ko kito yuta kay ako pa ito ako yuta na palita o. Okay kito. Wa yu ko nagmahay ning lugaran palitan. Ako nagkuhanan yu kay ako mo na kasada diri para ang sakyanan pa makaagi. Hindi din lugara yun. Ako nagmahay na yun. Okay. Layo ka nang kuan bitaw kanang tisko kay hangin wa bitay kaning kuan bitaw kaning way kaning di ta katimaho kanang baho awaw kuan gid diri kanang basta hindot kay imong pamimaho ba wa joy basta tisko kay tong pamimaho diri pita diri mga diri binhi mao ni akong kuan yuta na palit kani sayra yuta ako na palit. Kuha ni, kutu ni. Ya, kani dini kuan tukod ang kuan. Ni diri baboy. Diri nga side. Diha na ko itukod ang poultry. Dito tumoy. Nya lang to na ko sa kuan no dito. Ako live plano to, muong tong resort dito. Ay, ito Nay kuan ba naganahan mo manglaaw to dito. Layo lang ko may kay di na mo gidikit dap ni. Dai sa kayo resort niya manok, poultry manok, baboy. Limaho pot. Dito mo side niya dapit iriya. Asam din akong bata-bata di ayo. Wa may. Asam din siya di ay. Sige yaw diri wa am di siya sa wa am di sa kung lulo na. Ini gyud bata-bata ka. Bag-o pagi diri. Naglaglaag na. Kuyog. Karon ba to kaari diri nasaag na to asa no nasumok sibon din ato kay bawo mo. Wan ato din ato katultol. Tagbawon sa anak ko niya ako kaugalingon manguhag bayabas kay murag karon pa jud kaari aning bukid ba. Kay total wala pa man gasugod akong trabaho. May noon manguha og bayabas. Lasa kay bunga ani no. Naa dito sa ibabaw og lakbuok. Unsaon kanin ako pagkakkat? Ani? Anak, dili ko makuha. Saon ka nino? Asa nakato akong gusti ako nangita na ako ron. Bahala to siya basta ako makakuha og bayabas okay na. Wala ra may bayabas sa muada. Bunga ani no? Narao. Kadagko. Waon ko ni. Kay murag lami mo siya kuan siya hinog. Kalami bugod di area ni bapo sa bayabas na maka it's really hard. Ang nagmahal ng ganito. Kalami niya di ari. Murag nindot ka ay bahala sir mangita na ako basta
naakuan ng bayabas, nakakaon ako. Kay kadagkuan niya. Kalami biya. Hindutan. Basta, murag, uyon jud ko aning lugar ba? Bahala na gamay-gamay akong sweldo. Basta naay daghang bayabas, okay na to sa kuan. Bahala to si sir nga buster sana lang tiyang gipa. Tabi-tabi dito. Basta ako di ari busog ko sa bayabas. Kay Asa maro ko bata-bata. Duwa man. Ganina pa ko si pangita to niya. Skag na saag na to no. Mahabi ani asa tangita ani nga. Karon para ba mi nakaari diri. Ang tao ay patay ko sinahan na to. Ako ba gada to? Diguna. Bata, oy. Badlungon kayo bata-bata. Tiguang naman tayo. Badlungon man kayo. Saon ako pagkupanan ni nga. Ako para ba itong suguon, panghampas diri. Saon ni nga. ala kalami baya Asa mo akong bata-bata, oy. bayabas mo dagko kay bunga ay sugan ako ka bayabas. Wa, man. Karon pa jud ko nakatilaw og Uy! bundot ka ang bayabas. Oy! Ano? Ay sir, Ngayong naa magadiha taon, oy. wala sir kay karon pa man ko nakatilag bayabas mao nangita na lang kog bunga. Sus, Unya, daghan mo pastilla bunga, ning- tinakbo ko, sir. Wata mo ari diri manguhag biyabas taon, oy. Ni ari ta diri para magsugo na kasi mong trabaho. Kailangan sir, pila na katuig wa man ka og bayabas niya nakita ko di ari sa imong kabukiran nilami kay ka og bayabas sir. Uy, Kanina pa ko sige tuyok-tuyok diri sa kong rasuhan. wala jud ko sir nagdahom nga naanak ko si babaw ning bayabas nimo. Oh. Allah kalami gud Tang sir. muna gid mo naog. Dami kay sayaw di ari sir nga kuan. Na kay magsugo na kasi mong trabaho. Dami say sayaw. Ako ni Pamparam pam pam. sus nagpagbuyag man taon uro ning akong trabahante in taon oy. Paita ka badlungon ba ano? Ako sa ang sari kabao mo saka. Ya di ba mo naog. Bata-bata. Sir. Kita ka gani di kita ka na. Oo. Kana kita ka na. Oh, kita. Lampasin ni diha. Gikan din diha. Diha. Lampasan ni mo. Limpyuhan ni mo kay para ang kaning mga laya nga di na kaong ani kabayo. Buwan ato ni ano magbuwan tag kabayo. Kani lampain mo ni lampason kaning mga sagbuta kana kay nalama limpyo ginani mo. Sige boss. Mulakaw sa dito sa unahan. Muadto ko sa pikas Pikas ako napalit yun. Okay, way problema boss. Yeah. Basta Ako nahampasan. di. Kailan na ni balik walip yun ha. Oh, sige boss. Ari sa ko diri. Oh, sige boss. Atik-atik na. Hampas-hampas si Ari kay higikan naman naato man si sir. Ini wala na si sir. Matulog ko kay indot kay pumati di Ari. Mubugnaw kay kabunturan. Karon kay makitaan man ako na siya kay ang dalan naaraman na diha. So katutuan na siya oh. Sinigbalik anak niya makitaan man ako na siya. So makahampas ako gugbalik. Karon kay naato man siya hampas-hampas ako kadlot. Atik ba? Ayun ini wala na siya. Matulog ko. Matulog ko. Oh, wala na siya. Hapon si Ari. Alamin sa ginhawa. Mura magnaata sa ibabaw sa kabunturan nga bugnawang panahon. Uy! Mura mag ako'y tag-iyaan ni iyahang kayutaan di Ari nga magdamper for nga. Pwede rabat sa
trabaho. Yung lami ang paminaw sa nindot kayong pangutok ba? Murag presko kayo. Di ari ta kay ako ra may gabantay diri. Wa ma si sir. So makuha jud na ako ni akong gusto tanan. Kay wala pa man siya. May pag-abot ko niya, makitaan man ako. Kaya naman yun ang dalan. Maghampas-hampas kung balik. Katik ragod nga nagtrabaho. Pero di ay ito nagpakaaya. Kalabi! Sa pakiramdam. Hinduta, oy. Hala, padulong na si sir. Padulong na siya. Asan man to ko? Sundang. Hala, hapit mo. Sundang. Okay, hapit na siya maabot. Padulong na. Sabi niya sa pinapuputan. Oh, boss. Ako gihana gini ako bata-bata kana may saktong Wa na bata-bata. gyud ko nakabuhay, boss. Sukad sa pagikan nimo. Oh, kana may Magdagdag ko sakto. na akong kuan. Di ko magansi sa imo sa akong suhol mo ba? Audio sir, oh. Gihan kay ko. Iyata, bata. Kabantay ko ba nga ganina? Maor man gyapon ning sagbuta. Ano mong gyapon lang pasi lagi. Nahapas man gud ko, boss. Pero habol-habol naman ni imuhang sundang mao di ari ra kutob. Ugma di na ko. Oh, ugihan man kay ko. Oh, kana may sakto bata-bata. Kana yun. Bati yun kay ato rin ako ning kuano lagi. Kanus amang kamo uli, sir? Oh, karon taon uli ko ron. Oh, mao ba? Okay. Kuan, ari ko sa akong kuan katong akong napalit yuta ba. Nindot na mo uli ka temprano, sir, kay maayo na sa imong pangidaron kay murag gungguwang naman. Ay, gungguwang ko taon nga kusog pa kanim sikad. Balik. Kusog pa kanim sikad itaon. Mao ba, boss? Oh. Gabe, kuan ni na diha kay. O sige, boss. Basi niya magtugtog ka diha. Ah, wadyo ko natulog, sir. Sukad sa imong pagikan, wadyo ko natug. Aw kan na bisaktong bata-bata kan na may ganahan. Kan na kung inana kay. Ya ganay tinudag ginig maayo kay. Para makuha na tani magamit ani sunod ko. Tuod mo lang, sir. O, tawar ko na akong agi. Wala dyan na si mga bata-bata sa una akong agi. Pati na akong Sali kay kunin mo. Pag gikan ako nagtrabaho. Pag abot ako nagtrabaho gyapon kan na may ganahan ako. Kay, sa una bata-bata nako. Aparminti maabta na ko matug. ama ba, sir? Maro kayo. Inigi na ako sila nga tubangan magsige trabaho pero wala na ko tang bubuya to mga trabaho yung tinga. Ako dili Ako rin bantayan. Akong trabaho jud ko bisag wala. O ka na may kong gana. Believe ka na diha ko mo believe. Ganahan ki ko na. Kasi kay maadto ko sa pikas kuan sa maadto ko sa pikas yuta ang na bayran. O sige, sir. Tuwa na si sir. Abi niya nga tinuod to nga naluya ko sa trabaho, naluya ra ba kong pinahuway. Tigatik tiguwang ay patuusan. Nakitaan man ako ini pa ari na niya, nakitaan ako mako naghampas-hampas sa pugko. Kay pagikan biya niya. Nagpahuway biya kong taman. Unya atik-atikan kay gingnan man ako nga. Tira kong ugihan na. Daghan kayo kung nahampas. Oh. Kay habol man po dihang sundang. Dayon karon pagka gikan niya, nagpahuway man ko karon kay pag-abot ko hampas-hampas ko perti niyang lipaya oy. Bugo kay tiguwang. Karon wala na pud siya. Mayra di na to balik.